Labing awahe aday. At sa may kong unahon na naglibog ko. Kung sa'yo kong unahon, ang nindot ba or ang bati? Or ang ngilad ba or ang gwapo? Mao ba? Or gwapa? Akong awahagon si Manoy Jesus Junior Molo o si Madam Lilit. Kung sa may unahon, gwapa or bati? Sa kos mga bitaw arikos balita nga importante kayo ha nga masayran ang labi na gyud swapa kadawat. Pero kato na kadawat na perting lipaya. Mao ba? Matod pa nila ang ilang local officials wa gyud in town magtagad kundi sila gitagad sa opisyal sa probinsya. Kagapon, si Gobernador Pamela Baricuatro ni Antos lungsod sa Compostela og Liloan. Ang sa Liloan wa ginitambong nga opisyal. Sa maong lungsod apan dito sa Compostela ni tambong gyud ang ilang mayor si Pilihor. Tingan sa pag-pronounce ang ano Pilihor. Puros man na kinyo, puros kinyo. Ang mayor Pilihor. Mao ba? Ang ilang vice mayor si Froilan po, puros kinyo. Matay na. Ano yung giingon nga dinastiya gyud pamilya sa politika nga wala yung panginabuhi politika ra. Ano mo ito nga nag-Joel Kinyo mayor sa una, wala po niya. So, kagapon, ang mga residente nga biktima sa bagyong Tino dito sa lungsod sa Liloan, 482 di kabuk ang nakadawat, matay lipaya ito sa mga tao. Si Gobernador Pamela Baricuatro mo agi nangunay pagdunol sa tag 10,000 pesos nga hinabang sa mga nabiktima atong bagyong Tino. Gipakapinan pa yun og tag na po ka kilong bugas ang giingong dulaan sa 500 ka mga biktima sa bagyong Tino din matod pas mga konsinanggon tagaliluan. Ilang ipasalamatan ang gobernadora labi na yun sa bugas kay matod pa bisag ang iring nila gibidli na sa sardinas. Mao ba? Uban sa bagyo ng hatag man tong ilang kongresista diha o sardinas. Katong maorto iyang gasa gikan sa pag-uli nila gikan sa Europe. Kauban ang mayor sa Compostela si Pilihor. Mao ba? Mao na hinungdan nga kagapon perti pasalamat nila sa gobernadora nga gawas niya na ay 10,000 pesos ang laing na po ka kilong bugas dako na kay ikatabang kay matod pa kaniadto bisag iring nila gibid na sa sardinas. Mao ba? Ay daghana ning kurtahan ang giapon-apon gamon 5 kag tag 10,000 482 ka biktima liluan lang pag-abot dito sa Compostela gitambungan ni noon may dito sa Compostela kay ang nitambong dito ang ilang mayor dito nagtingsi kay mo to naghilak-hilak mo to nag live stream sa iyang Facebook account ang hilak-hilak go bangi mi go himi sa hilak Pilihor. Sige sa panawagan di gyud mo atos kapitulo gipaabot sa Facebook sa iyang kahanggaw. Pero siya naabot dito sa Europe. Mao ba? Kauban sa ilang kongresista si Diok Prasco. Now, kagapon nitambong lagi siya pasalamat pod ang mga opisyalis dito sa maong lungsod sa Compostela din ang 391 ka mga biktima sa bagyong Tino gyapon sama sa ilang nadawat sa Liloan gitagaan og tag 10,000 pesos ni Governor Pamaricuatro o laing tagnapo ka kilong bugas na matod pagyapon pahalipay sa gobernadora diin kaniadto hasta iring nila gibidli na sa sardinas. Uban sa gobernadora kagapon si Provincial Administrator, former Congressman o former Secretary Ace Durano dito sa maong mga lungsod sa Compostela mismo gitambungan po sa Vice Mayor nga si Froilan Ginyo uban sa ilang mayor nga si Pilihor. Apil ditong ni Kuyog si board member Mike Villamor wa dito si Bakike Duterte. In man ni si Bakike Duterte ay ano diin day kanyura. Aya are na punta sa are tas dakbayan Sugbo di ay day Tomas Perte wa pa naghigwa o sangtod karon. Hindi kagapon si Defense Secretary Gibo Teodoro kay napo nakatuig nga nidaog ang Pilipinas sa gitawag og
arbitral ruling dito sa The Hague, Netherlands din ang nahitabo nini gi-award or dinhi magod ang sugbuanong kongresista mo'y nagpanday nining baselines bill kadtong namatay ng si kongresista Antonio Cuenco. Kaniadto duha ka kongresista sa South o sa North District sa Cebu City ang giilang mga mainlaking kongresista. Kani kongresista Raul Del Mar o Antonio Cuenco. Napulihan po matod pa sa mga kongresista karong naglingkod diha sa matag distrito nila nga matod pa gihulagway ni nga mga banggiitang tapulan walang nagawa sa ilahang main gyud unta nga mga trabahoon ang pagpanday balaod apan panday resolusyon seeking financial assistance sa gyud kunong na pag-abot si Sekretary Gibo Jodoro kagapon gihangop sa Tomas Osmeña amigo na sila. Ba? Kabaton pa ni Tomas Osmeña playing safe kuno si Mayor Nestor Archival. Apan si Mayor sa iyang tuban pinagi sa iyang Facebook account niingon ang Mayor nga mas maayo nga adili ang pagpanerbisyo dili kinahanglan nga present ka sa mga okasyon nga sama niini tungod kay doon na sa importanteng kitambungang meeting sa Boy Scout of the Philippines o ang pag-follow up niya dito sa Department of Budget and Management Secretary nga si Kim De Leon alang sa iyang request sa Local Government Support Fund para sa infrastruktura. Si Tomas Osmeña, sukat pa kaniadto, hangtod karon basta tinuboy niya, kontrahon gina niya di magdugay ang iyang tinuboy sama ni kanhi Mayor Alvin Garcia o ni kanhi Mayor Mike Rama. O yawa! Pawa! Karon nagsige na nagsinggit ani. Yawa! Pawa! Samtang karong ay I'm sorry, not karon ugma di ay. Ang tagahanang ni Riak ani ay ang kaniyot kadi ay ako sa pangitaon tong kangkuan kang Marcoleta matay perting mang naghanang ni Riak ani ko daray ang hipi sa PNP General Hospital nga si Police Lieutenant Colonel Binali Bayani, doktora niya, si Doktora Bayani mo hipi sa internal medicine sa Maong Tambalanan, niingon nga ugmang adlaw ini kahurot sa antibiotic ni Senador Rodante Marcolita, pwede na siyang ibiyahe padong sa Asaman. Padong ato sa jail, sa Quezon City Jail, aron magkita sila sa iyang mga classmates nga sila Jinggoy o Subong Rebilla. Tuapod si Mike Defensor. Mao ba? Nga mga classmates niya. Kay matod pa, mutuman gyud sila sa mando sa Sinigang Bayan nga kinahanglang ibalhin na yun sa regular jail si Senador Rodante Marcolita. Matod pa ni Colonel Bayani, Colonel Binali Bayani nga wa nila baliha. Mao ba? Ang kamanduan sa Sinigang Bayan, human kini mo question nganong gipadawat og bisita ang senador nga gi-isolate manghani. Mao ni matod pa ni Doktora Binali nga di wa ni baliha ang kagahapon si kanhi kongresista Ace Barber sa Surigao, siya mo'y advisor sa impeachment trial o sa samang higyan sa tigpamaba sa habig sa prosecution kagapon iyang giingon nga ang ilang ilhon karon ubos na ng Article 4 sa impeachment trial ni Vice President Sara, gusto nilang ipaila sa publiko nga ang ngayon pa bang mo gunit og dakong posisyon sa gobyerno ang Vice Presidente nga magsigi kunog pamalikas. Batot pa ni kani kongresista Ace Barber nga ang ngayon pa ilho nila, ipaila nila. Pinagi siya ng testigos kagapon nga si Attorney Jeremy Luntok, ang NBI director dito sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao, nga pinaagi sa iyahang pagtestigos sa impeachment court, mailhan sa katawhang Pilipinon nga ang iyahang pangutok ang ngayon pa bang mugunit og dakong katungdanan. Kaya pasabot na 28 sa tingo, sa 28 na tingali. Mo na kulbaan po sa mga
grupong bangag. Parang ikulbaan eh. Samtang laing reaksyon, pati bagaa sa katawang ni Riak. Oy, murag gipikatan o gitiwasan. Ang gobyerno o sa administrasyon ni Presidente Bangag Marcos. Kahapon na nasayran nga gitudlo na day ang kani Department of Budget and Management Secretary nga katong human ni resign si DBM Secretary Amina Pangandaman. Matod pa nga gitudlo na ini siya isip chairman sa government bank kaning government owned and controlled corporation sa bangko nga gingong Al Amana Islamic Investment Bank. Si kanhi secretary Amina Pangandaman gitudlo sa Al Amana. Amina og Amana. Matod pas man kaniyang ilan ang gipinsaan ang appointment ni ang Pangandaman. Tungod kay hangtod karon bisag siya gitudlo sa kinabag-an nga mo'y mo'y hinungdan sa grabing pagkahibo sa kwartas gobyerno pinaagi sa flood control fund. Wa yun kini mag-atubang og kaso matod pang bangag. Claire Castro. Matod pa kay wa may nikihan niya hangtod karon kay si Ombudsman Buyeng Remulla nagsige lang pod og pasalig nga filean og kaso apil na ang numero 1 tambaloso sa nasod si Martin Romualdez. Balikan tani kay Thomas, balikan tani guys ko to niya. Kay murag kuani ka na nang di maay paminaw ning katumo. Samtang kanhi Department of Budget and Management Undersecretary nga ni-resign ang UP professor nga si Cielo Magno niingon nga angayan babang i-appoint si Pangandaman niining administrasyon ni Marcos nga naputos na nis kontrobersiya o karon gipadaan na pod og dakong puntil sa gobyerno pinaagi sa bangko nga iya gipanag-iya sa Pilipinas. Bastang pay gilain gibalik ito. Gibalik na pod ang mansado kay nga amot lang ato paningkamutan ako ni magkontakt na ko si Secretary Amina Pangandaman sa umabot nga mga panahon. Sige lang kung magkontakt na to. Anyway, diapay ang kagahapon sa update sa ikaupat nga adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara, appeal sa hulga ni Vice Presidente matod pa nga ang kiniko ng Pilipinas ubos sa administrasyon ni Bangag. Padong nagyukuno sa impyerno. Paitag ang nasod lang amoy padong sa impyerno. Di lang yung taapilong mga tao. Kamtay labot, ane. Kaning iyang hulga na ugat ni tungod nigawas ni tungod sa panag-away nila sa iyang kay unit team kaniadtong 2022 tungod posible sa ilang binahinay nawa na magkalimao mo tay sakitas og ganani og dadon ningon si Vice Presidente sa iyang video nga ang Pilipinas dadon dito sa impyerno. May natagway labot ang mga Pilipino. Dadon sa impyerno kamo lang sa oy di lamay. Pero kung ordinaryo pa ni nga tao nga gihulga ni Juan de la Cruz posible magpa-blatter lang ni dito sa pulis nya inig humag-blatter butangan nag-remarks sa pulis nga for follow-up pero kay Vice Presidente man ang nanghulga amo nang na-impeach si Sara. Di ay lain ay si kanina Department of Health Secretary Teddy Herbosa ni-resign kagahapong adlaw kay busog na. Pero ang iyang pasangil nga kinahanglan ko no og kinahanglan ko no ang iyang sick leave or resign na lang yon tungod kay nagkinahanglan og taas nga atensyon ang iyang ang pagrehab sa iyang tuhod na piang o nabali. Balit nga ni pagpasaan niya sa kwarta, no? Hindi, Herbosa na putos sa aligasyon kabahin ining gitawag og PhilHealth transfer kay si ex-officer chairman PhilHealth unya matod pa mo ni ang instrumento ni atong 60 bilyones nga gi-transfer gikan sa PhilHealth padong dito sa National Commerce. Din padong unsay hinungdan nato. Matod pa ang gipuli ni kanhi Secretary Ted Herbosa
ang season o veteranong orthopedic surgeon nga si Dr. Otek Breaks Pujalte Jr. Mao ni ang successor nga gitudlo pod dayon ni Presidente Marcos. Aton pa nga ang pag-resign ni dili ang rehabilitation sa ihang operasyon sa entuhod ni Herbosa kundi ni resign ang maong secretary kay perti ng pagkabusugan. Melvin Matibag, Unyas Lunes, dahil sa mo testigo. Karon man unta to pero niingon ang mga impeachment court judges. Kanita kani ko kalitik. Nga basig makalapas sila sa ilahang rule nga kinahanglan ang testigo sa pinaan 3 to 5 days ha. Usa siya pwede makatestigos. Apan nihangyo kuno ni Melvin Matibag nga nahon siya kay moadto sa Thailand para motambong og seminar sa Federal Bureau of Investigation Regional kuno ni meeting og seminar. Maton pa kagahapon gisupak ni Senador Judge Alan Pitiki Cayetano kay maton pa niya nga murag ngilad mang paminahon nga ang NBI director ka lang mao ni magbandar sa mga hurado sa impeachment court. Mau ba? Lunes na siya, Lunes. Watan ni Melvin Matibag mag-inkwentro ni posibleng magsabong ni si Cayetano tungod sa pagipasangin lang sa pasangil nga gipaiskapo nila si Senador Bato de la Rosa. Hangton ini mga orasa si Senador Bato nagtago ilawom sa bato.